Hello guys, good morning. Welcome to my channel. Guys, nag-hike na pugta guys kay madto ko sa kuang motherland kay managkot ni sa akong papa kay Lunes karon guys akong papa sigig padamgo. Mingon ako ang magulang guys nga ako daw papa daw kuno nagpakita sa iyang picture. Unya katong picture parte na tong pagkadugaya guys nakita daw nila. Din ako po nag-share po ko sa ila mi anak ko si papa sige og padamgo nako taga-adlaw masig padamgo kay dugay-dugay na pud mi wala kadagkot ako dugay na kuha kadagkot kay layo-layo baya ko sa tuburan ambot lang ka silang mama kay managkot po daw sila mangga managkot man po daw sila moto nga gihulat ko nila karon paadto na ko dito sa tuburan ala mga itoy kaluoy koy mo man na sila katong ira nara guys uloy kayo Kiko. Ay, ang kusuki mo Murag akong mga itoy pod. Murag akong mga itoy pod kusuki mga mamaghot. Naghulat silang motherland ako dito karon sa gawas. Unsa man niya ako ang kamera nga. Kuan man. So, pahike na ta adto ta sa highway. Kay wa man kaayo mo sulod diri nga motor. So mag-hike ta guys. Katulwa pa sa kuan sa bayabas. Wala ko kakuha dahon karon nalimot ko din. Wala pud ko kakuha og kaning kuan. Mansanita si banana. Dari na lang kumuagi di ko dito sa pikas kay kuan ra ba kanang ulan kusuking ulan bisa gabaha dito maglisod unya taog agi so diri ko sa Pikas highway Pikas shortcut agi guys nga nata diri dapit sa panaog dito ang mga pasaka iya napay mga iro na pud diri mga rambutan ay namaliga diri sa mo silingan na mo ba rambutan tag 25 ang kilo abi nako diri to di ari ang namaligya diri di ay kay nay nagato dito nga silingan namo nagtuo ko nga sa laing kuan ako ang shirt kay pink ang ato ang sanilas kay pink so diri na ta bisang maagian ko ni banana ron pero bisan og maagian ko niya dili ko musakay kay maulaw ko bisag naa ang iyahang bossing itong ba atin masakay taglaing motor hala na mga miming dato ko natagbuan pero daari miming ito yung natagbuan ako sa nanda ni sa diri na pod kay miming na pod kaloy mga gagmay para baka ayong mga miming nag-atang na taog kuan motor guys na kusog yung baha na kusog yung baha dito diba na doon na ta sa highway kung maagit akong banana ron nga nayang boss pa kung kuan ko nga di ko makita niya pa as if tangawa kita guys dibuak ang bato diri nga porting dakuha dako kina siya nga bato guys buak naabot ata sa highway guys okay sige jud ko kapandol ani akong sinilas. Ay. Diri ta atang. May mga lamigas. Dana ta sa highway guys. Nag-atang na taog motor nga tag 30 ang libre ang ubang motor kay buaya kayo mangayo og 40-50 nga
Tag 30 raman jud na ang pamasahe diya. Gihanga ko guys, oy. Akong buhok ay nanipis na gid guys ay. Nao akong buhok ko nanipis na. Hanapitang maligo ko guys nga. Iyag sudlay na ako dagan kay madala. Nanipis ang buhok ko eh. Aksyon nagkaupaw. Una giingon nga idara na. Gaya sa motor oy. Tuburan 30. Ang ubang mga motor guys, mga buhayan na sila. Hindi na sila musugot og 30. Oo naman yun ang kuan. 20 ra ba yaon tanan niya? Punan na natog Jis. Bahala sila oy. Kung mamugos ang sakay nila oy. Kadagag mga motor. Kaysa magsige sila og pusing-pusing anya, walay pasayro. Gawsik-usik lang sila sa ilahang gasolina. Magpaabot adi ari hantod makasakay ta. Ana. Edwin man siguro to. Murag si Edwin to ba? Kanyang pipot man. 814. Tuburan 30. Buhay magpasakay guys kay 30 ra. Bahala sila diya basta kay naarami mo sugot niya. Dari mo pasakay na ako niya guys, bahalag madugay ko di ari. Nabitaw ko diri sa landong oh. Di raman ko mainitan. Kay landong raman ni akong ikuanan. Mingaw karon guys, wala kayo motor karon guys. Mingaw ang dalan, dili kayo bising ano ka ha. Adi man kayo bising. Ay bago di ara nga tindahan eh. Tuburan 30. 30 ram na del. Ang uban 40 pangayo. 30 lang na del. Kaysa magsige sila og pusing-pusing, wa sila pasayro, samot sila og kalugi. Nakasakay rata guys, nakasakay rata. Nakasakay na ta guys, nata sa motor. Guys, oh mga tindira guys. Nako dito sa siyok. So guys, naabot na ta og tuburan guys. Bato ko dito sa unahan. Okay. Na ako'y paliton dito. Mag-hike sa ta. Wala ay. Naunsa na nagtang kabubong ay. Kasi bubong traffic light gihapon. Namin day kuan karon o center. Or di nata ka pangayo og tambal dira kay manang pangayo og tambal.
Nindot kay akong buhok atong serum ba kay dili magkalsad. Ang hero guys sa auto ha. So guys, si Rira Tataman, salamat kay guys sa inyong pag-subscribe sa pang YouTube channel. So bye everyone.